Prinsipyo ni Archimedes, kung ibutang nimo ang butang sa tubig na ipursa nga magpadangat niini pataas. In the displacement, for example, mao ang gibug-aton sa barko based sa tubig sa iyang giilis. Ang drop, for example, ang drop mao ang kalawmon sa barko sa tubig gikan sa ubos sa whole keel paingon sa water line. Drop calculation, mao ang drop calculation aron masiguro nga dili sobra ang karga o dili mo lawom kaayo ang barko sa